Uminaw mo sa akong new song nga gibuhat karon. Marag tama-tama po ni Bay Nono YouTube channel. Bisag tigulang na mangilang gihapon sa iyang short panog pantalon dili hupuon. Oo amigo, kumusta na ikaw karon? Dugay na tangwa nakita, gimingaw na ko kanimo aron masayod ka. Hangtod karon mangihilang gihapon sa iyang short pant di gyud dubuon. Hangtod karon mangihilang gihapon sa iyang short pant di gyud dubuon. Nakahinumdum ko sa nagkuyog pagkita kani adto, magtagay-tagay sa kanto, mahubog og way gasto. Nakahinumdum ko hubog na kayo ka kani adto, sa rinhang nagtapat tagpangatulog kalit kong nilutaw nanghidi aing buang. Hangtod karon mangihilang gihapon sa iyang short pant ug pantalon. Hangtod karon mangihilang gihapon sa iyang short pant ug pantalon. Hadlok yung hubuon. Okay, sample song by Nono Rosales. Thanks for watching. Please like and share, subscribe sa akong YouTube channel Nono Rosales o sa akong vlog Nono Rosales, sa akong Facebook page Nono Rosales yapon, Rosano Rosales, basta kay na akong naong